Kita na itong kinabuhi. Sigil lagi mo na ni. Kuyog datong tuhanan kuwag bulawan. Pulaan na ta si kuwan eh. Kubala na gini kong kamot oh. May mo kamot ra ko naong yun. Ato na sa buang oh. Nagdadaan na sa detektor oh. Karaan na ba kaya yung detektor sa una pa na. Lagi brad mo di ba ka natabon suka no? Dugay na kaya. Buwang na yung kuwan. Nanggungis na yung detektor. Yata di nga nang ilo ka. Gipunit naman Tawag na ron ay kuwan na ha. Kasi mo kuan na to. Adi na Kuya tapos na tuhan na sa una ra gikoy-kuyog tanan niya wagin himo. Oh, naam lagi mo diha. Sabi ka? Oh, Tapusan ka niya. di ana punta sa atong negosyo naon sa mamo nga. Ako'y kuan ninyo ba? Siya na po sa una ra man ay. May nahimo gyapon. Last na nina tong project. Yan ko na lagi. Ay mo pag-iulan na. Last project to. Siguro na siguro. Milyon atong sapi. Yan sa una mo opening istorya mo milyon ko tong sapi na to. Ako amigo na nasa amigong hapon. Kan una rin sa Cebu. Sure. Una na mapa niya kita mo yung guide nila. Taga na puro na saad. Pwede tinuod bisig usa. At tinuod na lagi. Last na nina tong project. Masing true Last na na ang ingon. Asas. Milyon ang giingon. Pila ka milyon ang Di ato lang testingan ko no. Una bitaw billion karon sa ni. tinuod na lagi. Wato nahimo sa una pero basi sure na lagi na ko na si amigong hapon. Tinuod na. Kung magkuha ngayon na to, na ako'y dakong plano sa itong tanan. Sana sa sige plano nimo. Sa mga planuha. Kung magkuha na to ang bulawan, planoho na to daan nga sila. Iligid na sila takos bulawan. Tulisun. Ano plano to? Di na tapos sapat. Kita ba tulong mo yung korpo biya ni? Dito priso na. Tugo. Ang tinatong ni mo. Kasi, ano mo? Atos na iso sa bulsa. Kanagod sila. Pwede na ilaro na tong hapon. Kasi, Ilaro na to hapon. Wala mo sito. Uwan, masito niya kanang kaniyang kuan amigo nga taga Cebu nga mo man translator. Ina na lagi ni mapa lagi. Ang bulawan daw na dito sa Mangga. Ako sang restaurant. Sige. Paabot namin Oh, dia lang mo niya. Og maabot tong hapon og kato amigo ko. Tinan lang ha. Tinon. Oh, sige. Kau na kong kagpil, diyan lang kalikot. Daanan lang ka. Go. Yo. Sana. Kana ko kikas pati. Wala may gusto kong buwan na. Ang treasure ba na? Kikas pa dito. Buwan naman daw. Apa naman? Go. Bisa na ka dong. Boss! May katawang boss! Oh, asaron! Kasi Mauna? Muna akong amigo? Kanang usab kanang gauna mo na akong amigo. mo na hapon boss. Di ang kasunod mo hapon, ang kanang gauna mo na akong amigo. Mas hapon pa man purma ang gauna. Mauna na sila. Oy, bay, James man. Ali mo dire. Sus, dara akong amigo. James. Oh, Musta? okay ra kayo bay. O muna akong kauban na bay nga katawhan. Kailan ako nga taga Japan hapon. Nagdagma pa. Tingnan siya. Napa ko na kay bahaw. Ikaon god. Ikaon. Mo din maging paniharaw. Nga nene si Kon. At sinuto. Buknoy. Sawara-tawa. Asa. Sure ko. Ikan Japan. Buang kabus bintang. Ya, sekarang. Bos, ini sama atau sudah nih mapa? Oh, sige. Dari ta manglingkod ta ari unahan. Sige. Ari. Hadlok na ko ani. Paminaw mo kay iyang i-explain. Iyan ang i-explain ang kuan sa mapa. Oh. Sige. Satu ata. Sabot mo? Sabot siya. Wag yun. Ikaw. Translator. Asawa taratawa. Tarawata. Ang ingon niya nga nini, ang mapa klaro kayo na rin napita. Naadri ang bulawan. Ikaw
taas man ka, sintro ka. 3 minutes lang kung 3 minutes. Gawas yung bola, pasa niya, dagan ka sa 3, itsa ka, shot largo. Nga na sa kakuan. Sabdan ra. Ha? Harta. Basta gida pang mapas. Kata di ko to. Di ko padayan ang interview agad. Apa dayon ta? Di no na agad na po tayo manang kubulawan nga basketball man to. Basketball. Nga bitaw ko, basketball to. Adi na maobrad. Kan ni patubang ito sa manguana sa tibalang ngayon mga kab. Sige lang. Ato po rayunan kay makuha wat kay balo na magiswerte-swerte. Tara na, mapa, klaro kay siya. Morning mangga ha. Morning mangga ha. Ni, ini mo mangga sapon sa una 1947. Di araw kita yung araw. Usa ka metros og tunga gikan sa punuan. Kini mo ni. Na amang kay kono testingi na ba. Na amang kay kumpas. Agad? Gubog na gyud. Pagpuyo di ba sa ilabay na mara kagimino noon lima ka tuig na kasi dadana wa jud ka ko sa kamina na. Bali minsan nilas mo ni mo kagbuang sa minta talaga buhi noon. Kon sa kanagingong ganina na bali na. Ilabay na. Okay ra na. Sige. So di kay hapon na naglingkod dito hapon. Dito na ko motapad ko sa hapon. Pasi des naidlihok ninyo duha mo kabo. Si kag mandar dia bangga si dadaan yung lagkom gani mga kon hora. Orang suka. Okay na mo nabot na na. Dili do na. Tapi der sarulong ko na tayo dako kay magdapalapar mga ka. Gisula. Asos kapoy, priya sa ta mag-angay ni magiging kadako si dadaan ang detektor ng batik kimbo nga ka. Mau na ni bagting. Tawag ka si boss. Bola. Bos, ali bos. Nay nakuan na bos. Unsa na? Dai mo bos, dai na bos. Bagting man pagsaro kuan ko. Gol na. Gigi mau na ni bos. Asan tong hapon nga amigo niya? Tumuari ta ni dere. Pagi. Ano sa? Oh, bos di mas bang sa alin eh, wa may sabot sa sultian ini oy. Sus, na may ebidensya nakita na mo. Bulawan. Wow, nana. Kini. Yes. Ajin mo to. Tara. Tara mo na ginigingon ako. Mo na ni ang gold. Sure ka bos? Oh, tara wa. Oh, yes. Hilo. Tara mga gold. Ini. Salamat ni bos. Bilyonaryo nami. Oh. Sunod mo dare. Matalipay si kuan dino to. Sila may gadala lagi tanan to. Susunod to din. Maglipay ta. Nakuha na ang gold. Ako na dino mo to. Harasaw ra to batata. Harap ra. Siya salamat kuno kayo ninyo kayong suporta. Ni bos. Oh. Kinagisan nyo nga sa inyong pagkaut, nakuha sad. Okay ni. Ako na si Ajin mo to'y bahala kay say tag-iya ning katiguyunan sa iyang lulo. Okay. Tagaan mo. Ajin mo to. Hara to tara, sura kitara to ka. Bahinan din ninyo ang usa ka buok. Yung tulo. Bahinan din ninyo. Ya, salamat kayo ninyo sa inyong pagkay mga to namin ni Ajin mo to. Hara sa batata. Tora to tatara. Salamat. Namor usa ka buok. Ate sa mo na mura na gupo sa. Ako na ginaingon nga. Dayon ang plano. Bos, okay na ba ni? Tanawa ko na bos. Okay na, dili kami nan, mura kag si Bin Laden. Di mo sa kibaw kita mo ano gini. Okay na po nimo, dili maklaro imong naong. Kumpa tira. Kirim ka dili. Ako tanaw ko ninyo, Okay ka bos? Mura kag si Snatchers ko. Mr. Suabi. Onya, sadi pa ta mga to. Apas on turon. Opas mo. Ako plano Sa ta mo kaon sa ta. Tumay. Isa nang plano-plano ni mo di. Di ko bawos masa ko bos. Maayo po. Hasto na daw lalu wala sana. Asa. Batawa. Foto juga nak imong buang ka. Wag sabot-sabot Korea. Asa. Aturan ada astora ada. Arobasta. Wala sila no. Tuko na kayo. Nagalakaw agad kayo. Anda mo to kanyo. Sige. Wala mo kuya. Hoy! Asa mo? Usa may tuyo niyo, boss. Ano yung tuyo niyo dai? Gol. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo na
ikaw ang hindi. 3 minutes lang kuwang, 3 minutes. Ikaw, gawas ang bula, pasa niya largo, itsa ka. Igo, tres. Binuang. Ay, sa... Saksak